Yes, sahod na po. Kwarta-kwarta. Kwarta. Nanapuntay pang gani. Pangbayad sa utang ang uban, panglungnik. What? Kwarta. Ambi ay naglihuwag. Bayad pa na ako ng bato. Boss, maloy ko boss. Bayad pa na ako ng utang. Ay, hindi ko maluoy. Ambi ng kwarta. Huwag inabot ko boss. Ambi. Dukdukong ko. Ita ka ng bato. Dukdukong ko ulo ni mo. Ambi. Hala. Pangano naman eh. Si Piata itong moves uy. Patay na gid ni. Hala. Murag na dyan ko sa ni Balangit. Si Piata itong grada uy. Saon ako ni pagbalik sa baba ron. Nawala agyanan ni. Pwede ko mga tananong. Kuan, asang lugaran ni? Nung nawala na kuha ni ba? Nakaroon diri dong. Sa purgatorio. Ako si Pedro. Damang man ang gigunitan nga. Nadid, damang dri nga. Langit naman eh. Oo dong, tawa ka. Ako si San Pedro. Nagdamang lang sa kuron, walang sa ko nagmanok. Kay uso ang damang karon. Dako gasto man gud ang manok. Ang damang load lang okay na. Nagdamang pala karon nong. Unsa pa mga load ani mong damang, mga isog kay mong damang no. Mga dagko ang kay mong damang. Oo dong. Diri makita ang pinakagahi nga load na dong. Ang gilod na ko ni dong anli tuba. Plus free bahal. Tanawa man lakaw akong damang. Lupig pa magmaoy na. Unang ikaw, nakaidala damang wala? Oh? Nakoy damang, pero na dito sa kuwan ni nasa yuta. Kung pwede ka unta, balik ko na ako takong damang ba. Bilin mo ko na ako, pabugno unta ta. Diri na lang ta doon. Sabay na lang kasakuan. Kaya mangita tagdamang unya. Tahiro mo lang tagagispat. Diri makita ang pinakadagko nga damang nga wa pa nakita dito sa yuta. Busa, kana imong ginagunitan nga kwarta. Ipusta na nato na ugma. Tinaama ko'y load diri. Diri una na imbento ang load. Bago sa yuta. Sige noy. Unungan teka. Unungan na itang duha. Unungi puning ako ah. Kabastos mo rin bataan eh. Sa ko bayot.